Good morning. So, ang Ebanghelyo na to, ang Ebanghelyo gahapon, no? Sa makaigsunan sa ato ang Ebanghelyo karon gipakita ni Jesus kanato ang iyang kasing-kasing nining mga linya sa balaang kasulatan. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya og dakong kaluoy kanila. Makaigsunan si Jesus sa dunay pagtagad sa ato ang kabingaw, kasakit ug kasubo. Ug gusto niya nga mahiusa kanato. So siguro mao na ato ang pamalandungan kung maabot ang maong mga kasinatian, dili unta kita mahikalimot sa pagsangpit sa Dios, pagsangpit sa Ginoo. Ikaduha makaigsunan na balaka ang mga tinud-an tungod kay nasayod pag-ayo sila sa ilang kaugalingong mga limitasyon sa paghatag og pagkaon ngadto sa 5,000 ka mga tao. Pero para ni Jesus, mao kini ang higayunan sa pagtudlo sa iyang mga tinud-an, dili pag-ihap sa atong mga kapaningwaan, kundi sa grasya ug gugma sa Dios kung gusto kitang mamunga. So mahimo nato kung ana atong pagtuo, no? Tungod kay naa kanunay ang grasya ug gugma sa Ginoo. Miingon si Jesus sa mga tinud-an, dili kinahanglan nga madlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Ang amunda sa nahibilin nga paan nagpabilin sa kadako sa kasing-kasing ni Kristo o sa iyahang pagkamagihatagon. Andam gayon si Jesus sa paghatag diha sa ato ang mga panginahanglan. Kining napulog duha ka bukag nga nahibilin, tibailhan nga ang Ginoo nag-andam para kanato nga makaayo kay sa atong gipaamot. Sumala pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia chapter 6 verse 9 nagkadayon. Og kita nga nagbuhat og maayo dili angayan kapuyan kay sa takdang panahon hinunua kita nga wala maluya mag-ani. So unsa may hakit para kanato mga igsoon? Ang pagpamalandong sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus ug atong ipaambit ngadto sa atong isikataw ang ato ang napamalandungan. Hinaon unta. May nagpalihog para sa katarigbanong pag-abot.